The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa atong oras. Ano na po ang inyo ngayon? Tita B in the place to be. Guwapa ko diri. Ligwata ko B. Biyernes edisyon. Basta Biyernes, Friday yun na. Inundumin ninyo ha? Mayong hapon sa tanang mga hantod karon, sin lang gihapon mga igala. Ay, paita. Sige lang, bahala na. Basta kay... Sige lang kasin, sige sin. Nga. Asin ang resulta. Mintras di pa maminyo, sige kumbati ng yapon. Kung asa mo namin karon may hapon, labi na di uban na dagko kay mga speaker dia. Pampawalas la ay hantud alas 3. Kabro na mo asa mong cellphone number 0995-335-2093. Text adaan before manawag. Hello deko dia kang doon lang sa iyo yun niya na shout out. Hello deko da kang boss Marlon Agot. Muna na yung apelido na ibalibali niya. Diya sa may ipunan. Di na ako ganahan sa akong TV boss. Pero gamayan ako gusto nung anong barako sa kapligo sa plywood kada ko akong gusto. So pinakadako nga TV ni mo dang imo ma-offer, i-offer na. Kaya ako ra po nang i-offer sa altar. Di ka po kumukuha sa imo, boss. Balag sige kag share nga yes to shutdown. Kalimot, manggawin nga amigo tayo. Alauna, 23 sa atong oras, mga ka. 1:23. Ako sa gina... Ayaw si Kampo nga ma-shutdown. May din ako kabayan na akong utang di SM ko. Saan ako pag-order o daghan pa nung sa mantang kayo? Alaw na 24 mga igala. Bago man nga song ha. Text mo daan sa yung problema 0995-335-2093. O pag umanani, man na. Ay na lang inyong kantahan. Stay put lang. Sog na nato itong seremonyas mga igala. Ang problema na ako, gibulagan ko sa akong uyab nga walay rason. Unsay angay buhaton para malimtang ko niya. Way rason o walang yung kakabalo. Basit insensitive ka. Char, hello? Hello, Tita G. Ay, langga. Kinsa ni? San. Pila edad ni mo langga? Grade 7? Wala ka edad. 15. Ha? 15. Patanawa lagi? 15 years old, so mga grade 7, 8, 9. Grade 10? Oh, nawa lagi. Tapos, nana kay uyab? Pila ka years mo atong uyaba? 2 years. Pila? 2. 2 years?
So, so grade 7 pa lang mo, uyab na mo? Puro gala dyan. Wow. Gaya iya lang ninyong agi, ha? Tapos, nagbulag mo sa walay rason. Sa'y pasabot. Murag na ako. Murag pa. Taro nga pa istorya kung unsag yun. Giginsa ka lang. Murag pa. Dito siya. Murag nangita. Dito siya galain. Anong dili man ka-sure? Murag nangita siya glaeng. Anong di man ka-sure? Sa mangyod? Nasumanay na nasuman siya. Di yun tama kumanan nilang gali man imo ang sakit lang nga. Ihatag ng cellphone sa kanang tinuod niya nagproblema dali ihatag. Ihatag na nasa imong likod. Wapay pabing. Ngano nagbulag mo kay? Nag-cheat manggod siya. Nandiyan na? Nag-cheat siya? Ginsan mo pagkasapon. Nang nasa chat ba, nakita na ako. Bali, kakid sa ihalog ang Facebook page? Oo. Nganong kabalo ka sa password? Okay, nag-swap manggod ni account. Tapos, so man swap ako mag-swap mo og cellphone, ana ba na? Nag-account ra. Account na. So, kitagang kanyang password og anang kuan? Oo. User. Balaa po ganyan. Ano yung itong gibuhat nga kabalo siya nga na siya ilain? Nasapnan na inoon siya. Anggol man siya. Balakulan siya sa seminar. So, sa lagto na pag-istorya, so, sabi mo nabasahan dito ba unsa may mga klaro nga na relasyon? Magkita do kuno sila. Sa kalaan lang. Ay. So, daw, pagsulti ni mo nga, say, pasabot, ani, na mo ko'y nabasahan. So, iya pong giamin. Ana na dayon siya nga. Iya na daw tong friend. Ha? So gidinay niya? Oo. Pero, waka mo to. Wala. Pero kisa mag yung nagkipagbulag, ikaw? Siya. Ay, ano mang... So kung dito tinuog, ano nagkipagbulag man siya? Ambot na niya basta kayo daw sa plan, dyan na ako siya. Ay. So meaning to say, klaro kaya nga guilty siya? Oo. So, klaro nga na siya ilain. Anak So, nabulagan ka, ang problema ni Ron, wala pa ka move on. Wala. So, sa may pangutanan ni mo sa kung saan pag-move on? Kung saan pag-move on? Kadyan lang, wala mo nang eskwela karon mga langga. Wala may klase. Pag walay klase, minaw ka titabi. Oo. Kano saan na naitabong pagbulag ninyo? Kagahapon. Ay, sige ko, my God. O saan yung pagmubo na kagahapon mo na itabo? Sige ko mo. Anong gusto mo na ka magmubo nga kagahapon pa man diya? Ikaw ito kay kusiyong ko ng buga ni mo, ha? Run this mother, you say. Abisa na akong dugay na kagahapon pa man diya. Dugay-dugaya sa, basi nagmanya lang, basi magbalik lang mo. Ikaw sa bitaw, kay gusto din ka mag-move on, basi deng magbalik lang day mo. Mga isa na... Nag-uyab na sila sa baik kay. Gusto mo pagkabalo, ningon siya? Di bayo niya. Ano sasagi? Bayo. Sige, gibayo. Iyang gi? Facebook. Sa Facebook? Ay, bayo. Sige no ko. BIO, gibayo niya nga nag-uba na sila. Okay. Nay nag-text lang ga, kabalor man daw ka maglabag panty lang ga. Sa feeling ni mo lang ga, one line makagusto sa imong naong karon. Abot lang. Ha? Wala pa sure. Didi ka confidence imong naong? Okay naman po. Kabalogi ko ba nga lini imong problema sa imong ning amiga diha ba? Hindi mo, wa mo isali siya na, pag inga na galing, kamo ba mga babae? Butay giniyo presyo yung mga kagalingon. Pag binuangan galing mo, ayaw mo kataranta. Except kung pangit kayo mo, kay feeling ninyo, wala ilan makagusto na ginoo ko ninyo. Iyan ang loss. Oh, excuse me, ipakita nga malipayong ka, ipakita nga pwede kang mahalin pa ka sa uban. Ayaw ipakita nga luoy kay ka, kay
Ang bugiro din kayo ng lalaki, feeling din niya gwapo kaysa sa tanan. Lagi dyan. Kung nagpabayo siya, di may problema. Samot ka magpagwapa. Magtarong kag eskwela, musamot kag kagwapa, pahami sa imong panit para sunod makita mo, maglaway siya. Hala, mo niya kung gibiya, ni samot mang kagwapa o di mamatay siya sa inggit. Kaysa magmukmuk ka, di ba? So wala lang, okay ra. So meaning to say, gituyon na ni Lord, nga may nalang giday nga nasapon ni mo siya, kay meaning to say, kana nga laki di ay waday klaro, may nalang gituyo to ni Lord para makita ni mo sayo iyang kinaiya. So meaning to say, nailain lalaki para nimo. Okay. Okay. Pila mo kabok niya, daghan mo? 4. Asa mo dapit nga dito karon? Amo sa balay, boarding house, asa mo dapita? Sa balay na mo. Sa balay. Wala day si mama. Wala. Ay, nagtrabaho. Oo. Kamukha mo lang diyan. Ano may klase? Basa ang blackboard? Wala mo ni kabalo. Supposed to be na klase dapat. Oo. Pero ang problema, wala si ma'am. Si ma'am. Patay. Sa request niyo nga kanta, ako lang i-play. Biplop. Biplop. Mo'y kinaon ninyo daron? Biplop! Sige. Bye. Thank you, Tita B. Bye. Ginoo ko mga batana. Muhilak mo sa tubulon. Sige na lang, ha? Uy, hilak-hilak. Pagpagwapa, ha? Pagpagwapa. Baby, are you free? Show me what you sent me on your DMs on IG. Ay napagpa-innocente cause I know that you're a freak. Grabe ka lami, you're my flavor of the week. And you know I love to eat. Biplo, nindot ni sabol sa akong tortang talong. Mao ni atong pani hapon, grabe ni ka strong. Huy, ay nagud ka strong. Baby, napakuslahog, but I won't take too long. Mura kang NASCAR, may kagamo drive sa akong strictures. Tara na, sakay we're going on a ride. Mga tatagpasay asing pinamay, kapunta kas balay. Mountain view overlook Cebu. And I know you know it kung mag-unsa tarito. Why gunit tayo phone, maggunit tayo tawag kamot. Imong buhok kay grabe ka humot. Sus may love shot ko samot. Sus nang akok otanon, baby kanon takaron. All organic, no preservatives, gikan is carbon. Nindot kay kagkutis, wow, perlas na sabon. Sus na po ang jud ko nimo na ang sound taniron. Baby, are you free? Show me what you sent me on your DMs on IG. Ay napagpa-innocente cause I know that you're a freak. Grabe ka lami, you're my flavor of the week. And you know I love to eat. Biplo, nindot ni sabol sa akong tortang talong. Mao ni atong pani hapon, grabe ni ka strong. Huy, ay nagud ka strong. Baby, napakuslahog, but I won't take too long. Nagbabalik po inyo ngayon, Tita B in the place to be. Gwapa ko dali ligwata ko, B. Grabe kagubot kagahapon mga igala. Kay giingon lagi nga kaslon si Sara o si Juan, Mateo Godicelli. Dagang kay mga ugong-ugong may gala, pero dagang na bagay nag-ingon nga tinuod yun nga nag-civil wedding sila kagahapon. Dito sa may, asa ni B? Sa may luxury hotel sa Bonifacio Global City. Tapos wala day kabalo ang inahan ni Sarah Geronimo. So naitabo ni abot ang mama. O gisumbag ni Godicelli ang bodyguard kay mo'y nagsumbong sa mama. Nga si Mami Divine nga gisulti nga di yun ni ganahan day si Mami. Tanan na lang yun Mami Divine, di ka ganahan para sa imong anak, ha? Kung una-una ninyo si Sarah Geronimo, 31 years old na kini.
31 na, 31. So gi-confirm ni sa pulis nga sumbag sa Taguig Police, gi-confirm that 29-year-old actor reportedly punched Jerry Tamara, one of Geronimo's close-in security detail. So tinuod yun nga gikasal yun sila, no? Sibil, basig boros, laka. Anong idalida? O dili lagi tungol o dili man gyud ganahan ng ginikanan. Mo na ang giingon, di maging ganahan ng ginikanan usahay kita mga ginikanan, no? Ako na implementing ibalik-balik sa Tita B show ba? Naman kita gusto maitabo. Siyempre ato yung gusto nga the best for our kids, sila gusto mo. Pero at the end of the day, ano siya man hindi kataw ka? At the end of the day, siya man yan? Okay, yun. Balik sa akong gisulti. At the end of the day, naging na sila ka-on nga kinabuhi mga igala. Umuabot yun nga time nga na sila sa saktong edad, makadecide na silang on. Bisa pag di mo musugot sa kasal, pwede na sila kaslon. Nauna siya ni Mami Diba. So, basta maminyo na ni. Di na mo padulong suwan ako'y bahin sa talent fee. Speed it up, speed it up, speed it. Just in the track and I beat it. Ay, nako. Okay, moro to. 0995335293. Tita B, na ako'y problema, ha? Ako'y problema, ha? Sa man. Na ako'y igagaw, nakauyab siya, tapos kada gabi na lang siya muuli. Ha? Yung problema yung agaw? Hello? Hello, Tita B. Ang imong igagaw nakauyab siya, tapos kada gabi siya muuli. O, taga alas 12 na lang yun sa kada gabi, Tita B. Tapos ako'y kapangitaon siyang papa. Jala. Relax. Ato sa nang hima-hima. Relax lang. Baro makagaselos. Mo galing, relax. Easy. Easy, bayuta ka. Bayot ka? Oo. Ang imong igagaw, babae. Oo, Tita B. Okay, tapos, kanimong gipoy, kinsa maning balay ni inyo, ha? Ako uyuan, ang iyang papa. So, asa man nga balay? So, sa ilang balay ni? Balay sa akong gagaw. So, ikaw mo'y nakipuyo? Oo. Okay. Tapos, asa man niyang mamagpapa na, di agapon, o nanarbaho sa lang? Nasa lang balay gapon. Okay. Kamo ba sa mong igagaw? Amigo mo ani o na kay kalagon? Close kayo. Close kayo man natin. Okay. Pila edad ani mo igagaw? Naasa sa 15 years old. Ang galing mo! May bastos. 15 years old. Magoy mo na ni Ron. So, sa man bago lang ni siya nakauyab? Bago pag na siya nakauyab, Tita B. Tapos, mga pila ka bulan. Kadyot ang lagi ko kay kadali. Nakailakaw? Wala. Relax lang ba? Ako galing gihimay-himay ang istorya. Ayaw pagdali. May bastos. Paminaw sa? Dyan lang. So, may agaw mo. Tapos, pila edad niya, 15 years old. Tapos, wala mo'y problema doha. Wala may problema. Okay. Pila sila kabulan uyab na iyang kuan? Kanayang uyab, Ron. 1 year na magdali sila. Ha? 1 year na? 1 month. 1 month. Ang samang yun. 1 year, 1 month. Basta nara. Nara sa 1 year or 1 month. Kung amiga mo duha, nagchika-chika mo about anayang uyab. About sa yung uyab. O, chika-chika mo. Botar ka sa yung uyab? Ganahan ka? Ganahan ko sa yung uyab. Botan, ganahan ka. Okay. So kachika-chika mo, ana. Tapos, ga-eskwela pa ni imong igagaw? Oo, ga-eskwela pa na siya, Tita B. Unsay oras siya mahuman? Mga alas 4, Tita B. Alas 4 sa hapon. Okay. So lately dayon, tungod sa iyang uyab, ang naitabo, tagdugay na siya muli, gabi na. Taga alas 12.
Alas 12. Oo, Tita B. One time na Tita B. Na? May nag-uban niya na sa iyang uyab ug ako igagaw. Kanang gabi na sa alas, kapit na gid mag-alaw na Tita B. Asa mo ni padulong? Mo ni padulong? Ito sa balay sa iyang amiga. Magunsa raman dito. Chika-chika lagi, kailangan sila mga uyab sila tanan nga grupo. Ikaw, wala mo uyab dito? Wala ko uyab. So akong ginakuha na ko gagawin nga tanang muli na alas 12 na mau ba ning buhat sa dalaga, ay mau ba ning buhat sa kanang dalaga nga babae, ay dalaga nga nangasaba lugar ka sa iya ha. Okay. Mura sa kagiyang mama. Ako man po kasabang sa iyang mama. Diyan lang, relax lang. Easy. Behave, papi. Iburag lagot yung kay kabayuta ka ba? Ano itong baton? So karon naitabo, tanggabi siya muli, so pangitaon din siya mamagpapatama. Oo. Ang problema, ikaw mo'y pangitaon. Ako may magulang, Tita B. So ang imong problema karon, ikaw mo'y pangitaon? Pangitaan? Ako po, ang ako pong gusto, Tita B, ba, kanang di na siya pagabi bitaw sa laing balay. Di po na ito naman istorya, kaya wala man siya diha. Ang ato istoryan, ikaw may nanawag, tama? Tama. So ang imong, say pangutanan nimo kan Tita B karon. Saan ako siya pagtambang nga kanang nainayan niya pagkuan ba, nainayan niya pag kanang kuan nga dapat sakto siya na oras. Ano mong buhaton? So amigahon nimo siya. Ayaw. Pilay diferensya siyang edad. Pilay diferensya ninyo duha sa inyong edad. Ako kay 20 years old naman ko, Tita B. Pila ka? 20? Oo. Siya? 15? 15. Ano mong buhaton? Ayaw siya kasabi. Be there as a friend, as imong sister. Okay? Sultian nimo sa karon kung ana. Sabayan lang nimo sa ayo kasabi kay mura na siya nangamiga og iyang mama gihapon. Karon imo nang istoryahan ana. Uy bes ay panganak kay amiga ba ta basi makasaban si mama dapat sayo ta na. For example, di siya maminaw kagay ulo. Ang style nimo dito ka mo sumbong si mong mamagpapa. Igno nimo iyang mamagpapa asa sa dapit, asa sa kuan para siya mamagpapa moy mo diretso dili ikaw para dili ikaw moy mahimong kontrabida. Anak ka simple. Ayaw pag minaldita. Kay labaw sa kang bata pa ka ng 20, piling ni mo mature na kay ka ng 20 ni mo nga edad. Dili. Waka kasabot kay pohon, ma-inlove pong kapuhonday, may anak gyapon ka. Ang imo lang buhaton, mura kag isip niya igsuon kay at the end of the day, nakipuyo man kandiya. Imo siyang sabayan ba? Oy, day, ana. Kumusta? Ana, bahala di ka ganahan. Sabay-sabay lang istorya. Asa mo padulong day, ana, para makabalo ka kung sa iyang mga lihok. Kunwari, kakampi ni mo siya. Pero tanaw ni mo nga, dapat mo guide ka, ha? Kaya basig ang ending, duhan na mo, kamo na noy mo, sige na nung kamuntagan. So imo sa ino nga, day, kabala ka, day, ako'y dipinsa dan ni auntie diri, day. Basta, day, ayaw sa kukuha na, day, bulabuga, day, pag mauli ta, day, uli na ta, day, kay, na, makasabaan ko, ako'y makaubo, ana ba, inamigo ba, nga pagstorya? Baging kaso, imo yung gibot ang tanan, tagay, gipon siya ulo, para dili ka may mong kontrabida, kunwari, ilumilom ra ka, pero mo ihata siya mamagpapa. Ti mo ni nga balay, tina sila diya, tiya na. Kay, dili man, sa magulang, sa mga parents, manggihapon na ang pagdisiplina, ayo, iagis mo, pa di ka may mong kontrabida. Malagi, napitay kita, diba? Kanang, nalagi na, nasakpan misa o sa kabalay. Dagan kay laki, na, kanang, paris-paris ba na, nakulpaan ako kay nayang papa, giabot, naadiri akong anak ko na ka, nayang papa, nakulpaan na kay ko. Abi kin ako sumbagon ko apil. May bastos. Wala man ka, ha? Wala man ka, ano man po na kung uyuan nga, dili daw ko niya kaya sumbagon, pasakitan, dili daw ko niya pasakitan. So muna akong pasabot. So pasabot. Pero iyalang kong istorya, Tita B nga, imong kanang kuan imong gagaw nga dili siya maginana, dili siya magabinan sa laing balay na ani mo chikaw si imong angkol anaw nimo, ha kol ayo ka bala ka kol kay sakayan ako nito ako'y bantayan niya kol ako'y bantayan niya para dili siya mo anak taraw ang dating nimo para ang dating
Ako'y bahala niya, Col. May bastos. Ana ra nga, diskarte. Sige lang, Col, kaya kung di siyang bantayan, Col, tatiksan ng takakol kung asa sila dapit. Ang importante diha, nga dili siya mapahamak na kada mag-guide siyang kiliran. Kaya kung inyo nang awayon, the more na magtago-tago, di na mo kakita asa siya ni padulong. Tama, dili? Tama. So sabay-sabay lang. Sige na, sabay-sabay. Bura kag kinwari spy ba? Ang problema da kung ikaw na ginuoy makauyab na ginoon. Ay, di naman po. Di duha na mo kabuok. Uy, apel, besh. Ang galing. Mag-date-date na ta, besh. Imo nang idalabas ako po diri, besh. Diba? Di pa kaugma, besh, kumusta imong pakakang, besh? Okay pa, besh? Ako, besh, gidayariya ko, besh. Tanaw, ha? Diba? Tas sakay-sakay lang. Ayaw ninyo ayaw ninyo diretsua o kasaba. Sakay-sakay, pakiburag barkada para makabalo mo kung asa siya kapadulong. Sige, Tita B. Okay? Salamat, Tita B. Bantay ha, bantay. Which I think muna karon ang modern na pagsabay sa atong mga anak. Muna si Mami Divine, kung tinuod magaling ni Megala, sige sila bugno, kaya gusto maging nga unsay masunod mo na, mo lagi ni bisa ko sa balibali na to. Kita mga ginikanan, bisa kung saan na itong balibali, lagi kita ginikanan, period, kita nag-anak, period, kita nagsakripisyo para sa period. Pero ang ending yapon na ni talang nga istorya, dili kita tag-iyas yan kinabuhi. Nagyapon siya own nga kinabuhi. Kailangan po siya mag-decide on her own. Kailangan po siya mamili sa mga choices. If ever manggaling nasa di maayong napili nga path sa iyang kinabuhi, napalpak siya, then asa man sa dapat mo balik sa imuha ra gihapon. So dapat nara ka dito. Dapat mo giya lang ta, pero di kita pwede maka-ingon nga i-insist yun na to nga dapat ingani. Dapat ingani, di ka mapakasal. Sarah Geronimo. Dapat dito ka sa 40 na ka mapakasal. Kaya sayang imong karer. Kanyang maminyo ka, ano ko'y bayan sa Monteep. Onsa na lang ne. Diba? Munong giingon, diba? Onla nagigitik sa ako. Nagpa-blatter yun ay may gala. So about 11 p.m. sa February 20 sa Shangri-La BGC, wherein certain actor Matteo Garicelli allegedly punched him on his throat. Ha? Lagi din nga balita, gede may galang. So family security siya. So tinuon nga nag-civil wedding si Matteo Garicelli o si Sarah Geronimo. So niabot si Mami Divine para istoryaon si Sarah Geronimo. Saang yukani ba? Nganong tago ang ilang kasal? Nganong civil? Na maka-afford man sila. Basig ko survey na wax. Basig survey siya milk. Ana atave ang iyang tamilisu. Tamugin na problema, no? Grabe, sobrang ka-stricto ba sa mga babae? Dili ni pwede. Muna kung makatilaw, agay, human. Bantur kipagbawal ni mama lami man di ay! Mga chistimel! Mora dayo na. Sobrang mo ka-stricto sa mga babae. Halay! Saan lang niya kung Rafaela Julia Villas Portia. Unang kami, ambon lang ni Chuck Fuentes. Usala imo ha, tol. Bae na laki na imo ha. Busa kami ni Joe na malit na may dagan stock sa hilo. Kanang hilo nga 5 days later pa ang effect. Ang galing mo! Kaya para pagbisita sa manguyab sa among mga daughter, among butangan og hilo ilang pagkaon. Pero di pa sila mamatay diretso. Kaya kung di mamatay, may muming suspect. 5 days after na. So kung Lunes ang nibisita, Bernes na magbula-bula iyang ba. Speed it up, speed it up, speed it. Just in the track and I beat it. Acne my jacket from Sweden.
Asa makapalit, ana? Let's beat it. Alas 2:04 sa atong oras, mga igala. Perti kayo. So, namoy mga kuan diha, namoy inyong mga amega, mga anak ninyong dalagian na pasakay-sakay na lang ninyo na labi na kung mo share pa sa inyong mga crushes. Sige na lang. Yes na lang, paminaw na lang. Bisa kabulo ka nga deep inside. Parang kakawari na ko ginuo kung ano na naman yung crush niya. Para akong river dyan nga. Mapapalit siyang mama o siyang mami uguan ka ng teddy bear para sa iyang crush sa classmate. Grade 5 pa na akong anak ka. Grade 5 pa. Di mo palit ang mami na naman daw siya inipon na sa akong tamanaro. Init nga hapon na sa kung asa mamogibotang ni Lord. Tana okay ra mo. Mga colors lagi nang karon kay mga kuan pa kanang burag mangihi pa sa purol. Mga 15 years old. 0995-335-2093. Tita B! Dili pa ko totally convinced. Asa? Ay, tita, duha lagi ni kabuk. Can I have a moment na mako imong say? Why does men withdraw from a relationship? Wow! Daghan rason. Sa karon tita B, dili pa ko totally convinced sa iyang reason. Whatever ba na yan, chika. Okay. Hello! Hi, tita. Hi, Langga. Good afternoon. How old are you, Langga? Ayoko yung 15 years old, yapong ka. No. Oh, dili na diyan. How old are you? I'm 29. Ah, 29. Pwede. Yes. So, imong question, pinalawom ka, no? Pina-English pag yun mga igala, no? Sorry. Sorry. Si tawagan ni. Okay. Why does men withdraw from a relationship? Wow. So, sa akong pagsabot, nakipagbulag o kalit ang imong boyfriend, tama ba? Ina ang nag-end up with B, but then... Di ka kabalo sa rason? Previously, we decided na kanang... Ako ang una nag-decide na marag mag-call off lang sa... Kay marag something toxic na bugat sa kayo siya dalohon. Wait. Kadyo lang. Balik sa ta sa kuhan. Pila mo ka years? Wala mi nag-year ito, B. Wala. Mga pila pa? Wala mi nag-year. Mga months 11 lang? months. Ay, almost a year na. Yeah, almost. You guys started ba okay naman? Kilig, ana? So, yeah. Tas Before mo nagkarelasyon, you guys started as friends or diretso nag-ila? Yes, Friends mo na? Dugay pud mi among dating. May nag-official. Oh, wow. Kami. So technically, when you said yes, you know him na well. And you were sure na love ni mo siya? Yeah, ina na. So I'm sure ni yes ka because na-in love na you ka? Nag-yes ko kay yes potential. Something good so to pwede. be. Pang boyfriend material, ana? Yeah, kay murag sa karon mong good sa akong age. Gusto na ko nga kinsa akong boyfriend mo nag-yun. Of course. It doesn't turn out that well. Okay, well. So asa na rin nagsugod nga medyo na-action na og murag ni takiling na? Wala ko kabalo to be if na fall out of love siya sa ako. Kay murag ang amo lang manggong main reason why we end up in that kind of more decision kay more gibugatan ni we're both exhausted sa amohang career. Ako po siya po exhausted siya sa more gibugatan mi din ako. Unsay nature day siyang work? Unsay nature siyang work niya? Murag obvious si maming daw siya basta niya may pala. Oh my god. So more on sa sales? I mean unsa man siya? No, dili siya go work.
Business. Anyway, Ikaw, unsa po yung nature sa imong, nature nimo? Sa imong nag-work ko sa office as an, dili lang na ko i-mention sa bikin, kasi ma-obvious ko kasi mag-timingan nga maminaw, bitaw siya. Sa 11 months ninyo, nagdampa-dampa na. Samo. Yeah? Oo. Dugay ra. Bago lang. Dili kayo, inana, wala. Dugay, sa kabisi na mo, wala na gid kami nakagahin, nana. Ay. Sa inyong edad niya yung ana, then go on, tapos, okay, anyway. So, bakit gano'n? Sige mag-away o sige kasagan awayan? Oo, inana dito, kaya bitong, ay, dili naman kami layog edad. Pareha rin edad, siguro mas labaw lang ko ugman. Ang kuan lang ko mo, dili mi ka kasi naabot, dili ka connect ka mo mga thoughts, lahi yung perspective when I'm talking about this, lahi iyahang interpretation of something. So, we end up arguing every day, everything mo mag-storya mi. And ako po, tapos wala din mo adjust pag human. Murag ina na dito bi, each one of you pag din mo yung pag-ada, ikaw adjust ako, dili, ikaw adjust ako, ana na dayan. Murag ina na nga. Dapat tinani ka. Ako po, you should be like this. You should be like this. Kaya na, I deserve something na whatever. Then, reading isan nga, ako mani, basin, imong pagtanaw nga, gusto ko maawat sa imong ex or whatever. May nanapod niya. Because most of the time, tanan yun couples, inga na yun, nagyutay mga dili, ingani ko, mo niya akong nakaapan, tapos, napod siya nakaapan. Actually, mo ginakasagara may tabo. Then, after lang gidayon is, sige, kaya nga naman sige, sabton lang takaw, di mo nang din mag-okay na dayon. Ang problema na kung both parties, dili, ikaw adjust kay ko ano ko din. For most of the time, ditabi ako ginang kapaobos. Kaya marag sa mong duha ako ang mas mature o mindset. Yeah, but you know, in some way. But you know, pag inga naman good, imo na nang ginaspoil nga, mag-inga na lang ka permit, mo nang mag-ginatake for granted na dahil. Ang next stage, ginatake din ka for granted. Mo na siya titabi, pero man gina-explain na he's doing his best to work out the relationship. Yeah, but, well, again, this is the reason nga nung naiuyab-uyab. Because diri man ninyo ipakita, nga, di mo kita pwedeng magplastikan na ta. Primero, kung manguyab ta, medyo di pa natin ipakita itong mga apa, na. Yeah, oo. But eventually, kung magpanong na mo years, dayon, still nga di mo, minito siya, muna na siya ang sinyalis, muna na mga signs, na dili mo compatible and dili mo bagay sa usa. Amen. May nag-amen sa likod. Sometimes masayangan lang ka, may yung taga nga pwede mo gitani, but you know, sometimes ayaw pugsa. Gamay ra kayo ang rason. Para so gamay ra kayo ang rason. Pwede mo good nga kanang marag mo adjust lang, pero niabot na daw sa point na dili na siya willing to work it out. Wala siya na full out of love. He still loves me, ingon niya. But then ako kay mo bitaw, my God, mura na imong reason, and then unsa pa imo lugod tong gitagaan, wala lugod mo gitag value imong time nga imagine this, we guys, if in love kayo mi, bisa pag taga-bugo ka mo, yung kag taga-upol mi, pwede ka mo ani, if kung kaya lang, sus mo sirit yun mi. Remember kasi ng mga panahon na kailangan ka lisod kayo mag-load sa ng panahon? Pag nakay gusto ang babae, tapos oh my God, ako'y gisulti na na message fail kay wako'y load, mangita, gikog bisa pag asa ka buhok na basta kay magpa-load lang ko. Because I like it. Because pag gusto, ang daming paraan. Pag ayaw, ang daming dahilan. Mano kong kaulitan, dili na ko makadawat ngayon, nana. Well, basically, so it means to say that you have to accept the fact na dili siya mo ang lalaki nga para nimo. Amen! Nagpakatotoo lang siya rather than staying in the relationship, mag-cheat lang siya. Asa man imong gusto. Honest sa imuha, wala na ko'y gana, or padayon na ako ni, tungod kay wa manggi kay sala, sige, uban-uban ta, but mas dako ng chance nga mag-cheat na lang ko, kaya actually I'm not happy with the relationship anymore. Asa man kadapit, ana. Di ba? Wala. Yeah, sometimes it's really painful, sayang. Ana, but you know, again, morning for anong dili ta siguro sobraan lang siguro ko ka commitment at this time ngayon, murag siguro sa akong edad bro na yun, murag na commit na ko sa usap si Tabina
this is my last, supposed to be dapat my last, and then I will work everything, whatever I had this time. And then... Alam mo, to be honest, for example, na yung mga girls na sobra kamaldita. You know, na yung mga babae nga sobra kamaldita. But sometimes din ako sila ma-blame kung I'm sure nagilalaki po nga mo saluan na mo pagkamaldita. And I think that's the guy for you. I mean, pwede mo ka mo adjust, but totally, if you're, like, for example, mo ako ni, ani ko, malditahon ko, mo ni ako 100%. O sige, fine, tungkol kinagkuhan ko, nag-fail ko, kay basin siguro, sobra raw ka maldita, din mag-reduce ko. But I cannot reduce it into halos less than 50% nga burang, wala na, nausap na yung ko, dili na ni ako. Pwede ko siguro mag-reduce, like, magbawas na ko og 80%. But not necessarily nga akong i-blame totally may personality ngay nga anak ko. Yeah, no, dito be, butag na butang sa point nga I'm changing myself. No, hindi rin. I don't know. Dili pa, so dili na ikaw. Dili na ikaw, yun. Okay, ga-fit mo ko sa iha para lang exactly. So minto si dili sa mao. iPhone 6 ka ang imong casing kay iPhone 7. Ayaw pugsa. Do not force. Sometimes na lang sayang siya. Yeah, but again, it's the, you know, ang compatibility. Kana bitong, kita ka ng uban, they're just so happy, magkaon lang sila duha og french fries nga large. And they're happy, their topic are so happy, wala sila maglalis. Fresh, na uban, naka-afford og eat all you can sa Lux. But they keep on fighting, but di sila malipayon silang kauban, wala gihapon. Nakuha ni mo akong point, mag-french fries ta. Fred na ko si Food Panda gato. Joke lang. So, yeah, ako, feeling lang ako, no, kay borang nasayangan ka, feeling ni mo parang lame lang. Feeling ni mo it's not a major, nganong kailangan. But, again, maybe he's just being honest, ayan kaugalingon. Anak yun. There's so many fish in the sea. Si Poppy ginoo ko labaw. Pagtaba. Ayaw si ko na papi dili malipay ni mong love life. Si apil-apil diri. Hi, Mom. Hello. Mom, I feel you. Can you feel me too? No. Dili daw siya. Anyway. Muna Tita B. Sayang. Kay marabitaw. Parang karon panoon ko na single na 29 ako. Oh my God. Tapos sometimes kadlo kami doon yung mga babae no pang mag I'm turning 30 na pag this year, Tita B. So feeling ninyo magkamubo na yung market value. Dili man ang Tita B naman hinoon. Pero kanang feeling nga, lisod na mong kaikita. Back to zero. Karon nga tayo. Dili man silang back to sorry kay lang sa'yo, kami nahalin lang ga. Sorry, yung kaayo. Dili man noon. Naman noon sa kilid-kilid. I mean, naman noon dyan mga rights para yun kung buto naon. Pero ikaw ba nagang kay circle of friends or bihira na po kay kagagawas? I mean, this person, asan ni mo ni naila? Asan ni mo ni naila ni? Ala, Tita, dili ko ka ba obvious na but ano man sa school daan, college, or? Dili. Totally stranger. We're totally both stranger from each other and then we work on it. We get to know each other. So ikaw ang type of person also nga di kay kaingon nga barkadista, then you go out most of the time. So sige ko sa friends Tita Big. So kaya pala parang feeling nimo burag sayangan ka kay, you know, wala kay... Kung boyfriend material o husband material, dili ko ingon nga sayangan, pero sayangan ko sa mong giagian, sayangan ko sa time, and then marabito we planned everything that it doesn't turn out tungod lang sa among mga issues, mga frustration para sa ko gamay ra kay reason. Exactly. Imagine ang inimo gamay lang ganin nga issue. Oo. Pero nganong dili mangyud mo, di ba, mo sing. So meaning to say, muna ng mga signs na, you know, you guys are not meant for each other. Lang yun siguro ko considerate lang. Sobrang lang siguro kayo ko considerate kita kay. Sa sulod na mo, nga months na we've been together, kapila namin nagbulak more 3 times na siguro and then siya ang sige, siya ang sige. Kapoy na ko. Just cut it off, man. Like, kapoy na ko din. Kapoy na katuhodan na. So, sa ako siyang gasabton kay it's her first. Ikaw pag mo sabot. Ako yung first girlfriend. So, murag ako na pong consider nga ako siguro. Nituusag ka. Sa mga emotions. Nituusag ka nga ikaw ang iyong first girlfriend. Yes. Gusto yung pagkabalo, naday ka dito sa pagdako niya. Ha? Dili ko, dahil mo ba niya lifestyle? Dili ka, like, use na. And ako po na na-validate.
Oo. Murag inalan dito, bit ba? Murag sa ako po sa part kay murag, okay, ako ang adjust. Pero wala man good po gamay good nga yung person nga nag-cheat siya or na ay lain. Wala inana man good to kung buto na o may pagnanala inana kay murag okay. May lapot sa mo tago. Dagan man sa may friends diri nga may sagin mo tago apod sa evidence. Marag wala or baka naging super lang gid kay ko pwede pa na boring na bored sa relationship, pwede po na. I mean walang ka excitement. Dili ingon mo bored kita kay anong may magagali ang maboard? Anong galipinsan man nimo sa I'm referring to him. Baka na bored lang siya, wala niya gisulti sa imo ha. Wala siya na-bore. Iyang pinaka-main reason kita kay... Langga. Come on, you're so in love. Hindi ako in love. No, but ang ending nga in denial ka. You cannot accept the fact na pwede ang reason na bored siya. Because sometimes, ang mga guys, we don't want to be mean. Muna isultin lang namo nga, wala man kay problema. It's not you, it's me. But actually, it's you. We cannot tell you nga ani mo kanang mag-sex ta babo kag ilok ba. Di mo na pwede isulti. So pwede may para dili mo for the sake of discussion na lang awa ko na imong babo imong ilok. But what I mean is sometimes ang mga guys they have to tell you that para dili kay mo ingon nga ma-offend. But nako ni mo pasabot yaman. Dili sa mo manggod sa mo duha tita siya ang mas daghan ng insecurities than mine. Then but tanawa na. Pero siyang ni-give up. Ba siyang una ni-give up? Siya ni-give up. Yeah, exactly. Anyway. Di ba see? You're just in denial. Maybe he's just too kind. Di siya gusto nga masakitan ka because technically kung tanaw na ako sa entire relationship, you've been good. Ikaw man ay nindot. Ako man na permintisang. But it's just like niabot ng gid nga morag Dili gadbit man po ita nga super food na toxic food noon sad ko sa iyaha. Nalimtan na ako manggod na ikuhaon ang iyong point. Iya man yung imo pagid blame imong self. Tita kay kanang nakita magud na ako along pagbulag na mo mga 1 month naman siguro. Na-realize po na ako nga there's something in me po nga sayop. Napod kayo sayop. So inana then kanang na-feel mong good food na ako nga grabe po yung effort din murag para sa iya grabe itong feeling tita na first time manggod niya so paminaw niya iyahan na ng 100% ka best pero kabalo na ko so nakuha na ako ni nga call he's just listening right now and gusto nimo ipa-feel sa iya ha nakabalo na ko it's my fault I mean like come on if you're listening right now please come back. Kasi kanina pa ka, pagsugod pa lang sa call, you don't want to know, makabalo siya, then why? Dili kay ba na mag-time ka ba sa drive sa din. Exactly. Ako na tita, kay kanang kapaminaw niyo ko sa imong show, kita na ako sa office din. Kanya man ako paminaw, gani kay Tito Vicky, kanaan kay ko sa iyang mga church dito sa iyang ko, and then, marag gituluan ako sa labas, just in case naminaw sa baso, marag maulaw ko. See? So, ano ko naminaw siya? No. See? Come on. No, dapat hindi niya bandungan. Actually, tita, nanami good ko ng closure. Ni-agree naman ko. Ni-agree na ko. Nag-agree na ning duha. Both we're friends. We're good friends. But still, you cannot accept nga nung ingato. As simple as that. Nga wala ko na magipaglaban. Wala ni mo gipush ang atong love. Diba? Then I know. Karon na-realize na ko na ako man ditong sala. Come on, come back to me. Dili totoo wala O ang istorya nga mouth ang saubos nga mouth ang ingon come back to me. Uy, bastos ka. Come back to me. Come on. Uy, bastos ka. Ay nako, girls. Ako naman ako dito. Okay naman, girls. Ginakuha na gid ako. Kana bitong tanawa siya naminaw karon pero tanan naminaw gid siya. Dili, no. Wala na ako ginaw sa. You sound smart. You sound pretty. Thank you. Yeah, I'm sure there's... Thank you. Ano na ginang signs? Imagine nimo, naiuban mga tao nga major ang sala. I mean, cheated for how many times? Nakaboros pa. But still, lumalaban and still they want to win that person back. So, mean to say there's love. Kung imo gamay ra nga reason, then pag ingon nimo nga next yung kag let go, kay may na lang, basin di siya musugot, pero ni let go, gid ang animash.
Mura Samin to pagkagwapo say, niya. mo nalagay na yung manaway, nalagay na yung basta Mura mo nalagay. pagkagwapo yung bugan. Sorry. Natakdan ako. Then after, didn't mean to say, Lagi tita. Siguro, dili. You deserve someone dili better. Dili siya para sa ako. Yeah, Basta kailangan kang mga 50 anyos. No. Bakit nang ikaw no? Bakit ka nakatry? Basta kailangan kang mga 40 taon na mas older sa imo ha. Or sabi mo gusto ka na ikaw ang sabi mo sa relationship, ikaw ang in control o ikaw may gina-control? Which is mas ganahan nimo? Sa ako mga previous relationship tita, nagkataon nga akong mga gakauyab is bata sa ako. I don't know, bata siguro ko tanawon. And it's then and the same ba? Ang ending ba the same? Oo, inana din kanang ako ang maragalisod kung kuan ba kay marag dili na ko sa ka level of mindset. So meaning to say, kailangan ka mag-change channel. May bastos. So kung may mo nabantayan di ay, di ba? Ang ka-attract sa ako kay mga manggod pa sa ako like 2 years, 1 year mga inana ko rin nakoy bago na met 22. Oh my God, no, bata pa kayo para sa akin. May bastos. Hindi ako kabalo ka 22 siya rin. Wala siya nag-expect na So bata ba rin siya Pops? O bata rin siya bata o guan hamis? Ilaha siguro ng kuan. Well, magsugod ka na dito magtapok-tapok kung asa ka tapok-tapok ang mga matured. Dito man sila sa imnanan dito. Baka lately or dito ka sa mga coffee shops. Dito na ang mga 40s, mga coffee shop, kanang talking about businesses. Mga coffee shop, nandito na sa mga businesses, may ana na ba? I mean, try to, mag-change daw ka o goan. Di yun ma-attract ang pabo kung dito ka sa mga pato perminti. So, try ka og move dito sa kuan. Sige daw, kaya na-try naman ni mo, most of the time, ikaw nag-ingon nga, mga younger age, dili mo. So, dili sila pang material. Exactly. So, gusto na mag-good kay ko, gusto na kong for picture na yun ba? Then, change angle daw ta. Let's try, change angle. Change venue, change angle. Dito ka dapit sa kanang mga medyo dito na sa mga businesses atong mga topic. Kanang medyo rin na ta sa mga 40 tahon. Then maybe na dihang imong imong partner nga naghulat para sa imo. Pero lagi tita. Pero hindi mo madawa. Kapoy na kayo. Sayangan lang ka ba? Tita? Okay na ako tita. Actually tita, I know everything has a reason yun siguro. Mm-hmm. God put a reason of everything happened kay kanang karma lang siguro nila ako. Nasa i-blame na po niya yung kaugalingon, my God, ha? Burago, dili ako ginisala. Oh, my God. Wala siguro nila ako. If you're listening right now, please, nagmahay na ko. Dili kita kay, kanang mag-gawang feeling nga, gipatilaw sa ako, how it feels ngay, mga inani. Right after this call, manawag to siya sa imo karon. Okay. No, dili. I know. Can we start all over again? No. Dili na sagot, tita. Sobra na ang i-consume niya sa akong na-express na ako, tita. Na-express ako some side of me. Ma-express na ako kayo. Sa karon mo nga tayo, mga palibot sa ako, mga manghod na, mga bata sure na. Bata pa ba? Sure. Kung napay man ako karon, may na bak! Lagi man ako niya, Lagi. Tama kayo, tita. Bak! Dili na lagi. Dili lagi tito eh. Kapag na kayo giman labi na ang mga text kay nasa mga alauna alas 2 sa kadlaw, labi na karong Bernes. Ay. Hey. Hey, asa ka? Hey, what's up? Hey, still up? Nga nga mga text ba? May bastos. Mata pa ka? Wala na tita. Siguro atong mga previous days. Wakagimingaw sa mga dampa-dampa. Dili. Oops. Hindi lang ko mag-storya dito kaya. Ang mga inana maganda mga scenario kay marag out of the picture dito siya. I'm Audi. Marag wala siya na-focus. I mean, dili na naka-lively ang ako ang experience with that case. And same with him. Same with him. Naman siya problem regarding Ana and accepted everything about him. Ngayon tang inana dito nga, I'm super considerate, which is
I'm getting too much. But then, siguro, it's not meant for Siya me. pa, so you're telling me siya pa ang may problem sa mga ngana? Yeah, daghan. But then, I totally accept everything about him. Kay it's not just what he have ramang good. Bisan pag unsay ipakita sa outer. Wala, oy. But then, So kung gibuhat na nimo ang tanan, nanay ana. Hala, yuya, wa. Yuya, yes. Dili pud ka. Alay, gabi nga dili. Health problem. Wala, oy, nanatan basig lalaki day ang gusto di ay. Dili health problem may hang kuan bitaw. Which is I consider lang kahapon. Tapos mo giba. Siguro lahi pag siguro yung focus niya sa iyang life karon. Dili siguro yung relationship and bayot. Iga kahinay na naman pud na kog source ako. Bayot ni siya bayot. May Dili bastos. kita promise ko yun sa bayot. May bastos. Naka-sure mga naka-first promise man ka. Naka-sure ko kay. Oo, sige. No. Remember, daghay maya karon. Ang maya mo pangsyon sa mga babae, pero mo pangsyon po sa mga lalaki. Wala siyang image. Dili. Wala na siya na-appeal sa issue. Ang issue lang is siguro kay personal. Dili niya mabalance ang iyahang career, family, and me. So, marang bugat daw ang akong na-portion sa iyaha. Di siya makafocus. So, by this time, Grabe kalim nga iso sa iyang edad, 25 pa? 20? Kita? Pila edad niya? 29. 29? Tayo na ang mga rason. Yeah. But, siguro kay Marlisod, complicated mo but iyahang situation karon regarding or ang pinakakuha na lang yun is na-fall sa salain. Palusot lang ba? Ginawiran man ako yung Facebook for katong kami. Wala man po yung message. Dili masan siya inanapod ka. Ayaw ka. Kanang halinon sa lalaki babae. Grabe gini mong dipinsa gid lang nga. Wala gid siya problema. Ikaw gibor imog yung giakot nga. Ako gid problema tanan tita. Wa gid siya problema. Wala man po siya ko. Ang dito dili mo po siya na nakahalinon sa babae. Wow! Grabe. Grabe gini sa judgmental. Sir, nang Langga, daghan burag sa imong edad lang ka burag daghan burag kay na ibawaan sa mga pailay gusto ta ka pailahon ta ka sa mga lalaki mong kaila diri nga hinlo mo trabaho makayong gyud kag na gid ana na agyod. Ay sus Ginoo ko. Number 1 nituo ka nga ikaw ang first girlfriend. Number 2 nituo ka nga ikaw ra gid ang sala wag gi sala. Nituo sa ka nga di gid sa bayot kay nipato sa grabe ang dami mong Naku, Diyos me. Wala ginata na sa iyo, promise, swear. Digid ko, digid ako. Lagi, sa imong level. Trust us. We're guys. Sige. Ako sa ka-friend, nag-ingon sa ako nga, kanay yung mga excuses is, maybe na siya someone. Then I confronted him na, basi na kay someone. And then, siyempre, ang kawatan, diligin mo amin nga kawatan sila lang gagino. Na magaling ko ba nga nakaburos na rin pagkapon mo amin mo yung pang ipadinay sana kung ako bagyod na. Bigid siya para sa ako. So in short, sa atong pagsataas nga istorya, pagkatapos ng istorya, you're in denial. You're in denial. My God, in love pa kay kalangga. Sa pag mo yung imong words na mo yung ka nga wala na, but I can feel it. Siguro kita dili mo gunay na nakadali ko sa wala. Exactly. Pero ako lang ginakuan nga dili ko gusto ma-bitter nga along the way sa pag-move on ako nga I'm carrying those baggages kay yang gihatag sa ako na. And you're wishing right now that he's listening. Promise. No, I don't care if maminaw siya. Wow, I don't care bro kanina. Ayaw isulti nga may bawan niya. Ikaw bitaw. Karon I don't care kung naminaw sa karon pero kanina yung ayaw isulti nga may bawan niya. Oh, talawa ra aso asa man gyud tani be. Asa gyud tay butang ni Lord. Ayaw gyud si Tita B i-check gyud. Sus Ginoo ko. Bisag kung saan yung bali-bali. Bisag kung saan yung bali-bali lang. Imong show kay maminaw ko sa akong self. Langga, bisag ayaw ko niyo bali-bali ha. My God. I've been through. I've been false. Langga. Manawag sa imo karon. Kung namino sa karon. Og tinol kung napa sa love kay in denial siya then he will call you. Pero kung namino sa karon and para sa iya dead man lang gyud gyapon then tama tanan natong panagat. Kaya ang ending bitaw langga sa imong kagwapa ga self-pity nenong ka.
Oo, Oh, that's the thing. Ko makakita tita. No, Ang come tanan on. nag-surround ako mga friend ningon ako na bulagin na before pa mi wala pa mi nagbulag-bulagin na kay Ano dili mo gina mga girls? Dili siya para sa imo. Wow. Ano mo gina mga Then girls? ako- Sige girl, dagkot pug samot. Even Go, even girl. mga boyfriends nako. Kita Oh, kay gusto man po na mutira lang ga. Kana po mga boys nga gusto mo, kay gusto man po na mutira. Dili kita yung mga close na kulay, mga inana ng mga Ay, nanasan ni siya lagi. Abi lang lagi nimo na lang ga. Trust me, we're guys. Trust me. Sige, pasagdan ta ka sa mo na imong feeling. But trust me also. Wala ko man po yung naginana sa ako, tita. So, Kasi nga nila ginaiso. Wala kawatan nga musulti, gay ulo. what I mean, ba, wala pa yung friends na ko nga naginana nga nag-take advantage. Lagi, wala lagi. But kami lagi, guys. Real guys. If girls magpagawa sa mong gibati nga na mo yun dun sige may pabulagin na. But back of our minds, may padili lang kasako ang kaya ko mutira ni mo. Trust me. Trust me. We're guys. Lagi, tita. You're in denial lang Lagi, ka. tita. Dili, tita. Mag 3 o'clock prayer na. Ko sa stage. Bye. Bye. Thank you, kayo. Another in denial caller, ladies and gentlemen. Di na madawat ang kamaturang nga posible bayot. Di na madawat ang kamaturang nga posible na ilain. Kaya dong Bye sa ito pagkabayot eh. Sa Marioy! Tabi sa pangmuyin siya ako nga, kuan. Pero actually nanawag siya. So she's hoping nga naminong lucky. Eko para sa ako lang niya, paklaro kayo. Para maminong lucky, para may bawan sa lucky nga, siya gyapon niyang gyapon na iyang solo. If kaning nga gay naminaw, I'm sure kabalog siya, I'm sure makabalong siya sa tingog. Kung alam niya ni nga babae, right now, after ato yung call, tawagan ako siya. But if kabalo akong pananggap, it's either gatchit ang lalaki na ilain, bayot siya, or, na-bored na siya sa relationship. Which is di po madawat sa caller nga na-bored ng lalaki. Wala'y tawag, may tabo. 248.